Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Maana usab kanin. Nausab na ang naong sa yuta na natas ubos. Diyan ay mga scaffoldings diri sa loyo sa altar kay magsugod na ang atong pag-repair o pag-enhance sa atong retablo. Nautunta nga magmalampuso ni nga agwanta lang sa taning huot-huot ta dinhi mupay huot na tada pero sige lang kahuman ani mahapsay ra masadang tanan. Padayon tang magampo alang sa kalinaw o kaayuhan sa tibuok kalibutan ug para sa ato mga benefactors nga padayong nagtabang nato ato sang iampo. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala. Dadonon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita o Amahan, agaka o panalipdi ang imong katawhan ug ihatag kanamo ang wayhunong nga pagtahod sa imong ngalan ug ampingi kami kanunay diha sa imong gugma. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Genesis. Sa ikasiyam na ang panuigon ni Abraham, nagpakita kaniya ang Ginoo og miingon, Ako ang Dios nga labing gamhanan, pagmasinugtanon kanako ug ayaw pagpakasala sa tibuok mong kinabuhi. Ang Dios miingon kang Abraham, kinahanglan usab nga tumanon mo ug sa umaabot mong mga kaliwat ang kasabutan tali kanimo ug kanako. Kini ang tumanon ninyo. Ang kalakin-an ninyo kinahanglan magpatuli. Unya ang Dios miingon kang Abraham, ayaw nagtawga ang imong asawa nga Sarai kundili Sara na. Panalanginan ko siya ug hatagan ko ikaw anak nga lalaki, pinaagi kaniya. Himuon ko siyang inahan sa mga kanasuran ug may mahimong mga hari sa iyang mga kaliwat. Mihapa si Abraham sa yuta ug nahikatawa siya sa pagunahuna niya niini. Makaliwat pa bagod ang tao nga usa ka gatos na ang panuigon? Manganak pa ba si Sara sa panuigong kasiyaman? Unya nangutana siya sa Dios, ngano man nga si Ismael dili maoy himuon nga akong manununod. Apan miingon ang Dios, dili. Ang imong asawa nga si Sara manganak ug lalaki ug nganlan mo siyag Isaak. Tumanon ko ang kasabutan tali kanako ug kaniya, ingon man sa iyang mga kaliwat. Kasabutan kini nga walay katapusan. Nabati ko ang imong hangyo mahitungod ni Ismael. Busa, panalanginan ko siya ug hatagag daghang mga anak ug mga kaliwat. Mahimo siyang amahan sa napulog duha ka prinsipe ug himuon kong usa kada kong nasod ang iyang mga kaliwat. Tumanon ko usab ang kasabutan tali kanako ug sa imong anak nga si Isaak nga matawo kang Sara sa ingon ni arong panahona sa sunod tuig. Sa pagkahuman,
o pakigsulti sa Dios kang Abraham, mibiya ang Dios kaniya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Tanawag yun sa pagpanalangin sa Ginoo. Sila nga mahadlokon kaniya. Tanawag yun sa pagpanalangin sa Ginoo. Sila nga mahadlokon kaniya. Bulahan ikaw nga mahadlokon sa Ginoo, nga nagalakaw sa iyang kadalanan. Kay magakaon ka sa bunga sa imong binuhatan. Mabulahan gayud ikaw ug mapanalanginan. Tanawag yun sa pagpanalangin sa Ginoo. Sila nga mahadlokon kaniya. Ang imong asawa mahisama sa usa ka mabungahon nga bagon, nga nasa tukaran sa imong balay. Ang imong mga anak sama sa mga tanom nga olibo, libot sa imong talad. Tanawag yun sa pagpanalangin sa Ginoo. Sila nga mahadlokon kaniya. Aniya ingnon ko niini pagpanalangin ang tao nga mahadlokon sa Ginoo. Ang Ginoo manalangin kanimo gikan sa Sion. Makakita unta ikaw sa kausbawan sa Jerusalem. Sa tanang mga adlaw sa imong kinabuhi. Tanawag yun sa pagpanalangin sa Ginoo. Sila nga mahadlokon kaniya. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo naghatagog kaluwasan, dalaygon siya labaw sa tanan. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maana sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ko ikaw. Si Jesus milugsong sa bungtod og misunod kaniya ang bagang panon sa katawhan. Unya may usa ka sanlahon
nga miduol kaniya miluhod sa iyang atubangan ug miingon, Sir, kun buot ka, mahimo mo ang pag-ayo kanako. Gihikap siya ni Jesus ug giingnan, buot ko, mamaayo ka. Ug diha-diha naayo siya. Unya mingon sa Jesus kaniya, pamati, ayaw isugilon kini kang bisan kinsa, kundili adto adayon ang pari ug pagpahiling kaniya. Unya paghalad sumala sa gisugo ni Moises aron ang tanan mahibalo nga naayo kana. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Si Abraham nahimong usa ka tawo nga sinugdanan sa dako kaayo nga mga kanasuran niya. Unsa may hinungdan nga gihimo ni Ginoo ngadto kaniya tungod kay masinugtanon kay siya sa Ginoo. Wa gid siya'y hunong sa pagsugot sa Ginoo. Kita manggod usahay, dili kayo ta mahimong makadawat sa panalangin sa Ginoo kay murabag sugot atras manggod ta usahay. Nabitang usahay ba sunod nya usahay sa dili na sa panahon nga atong sagulon ang Ginoo ug ang yawa. Naabte nagpatambag na ko karon, ingon din siya nga kung bana pa der galagot yung kuwani kay magsige lagi anang cellphone o kanang sugal. So ang iya ko nung gibuhat, sige ko ingon niya, higugma lang, higugma. Iya bitang hulgaon nga biyaan, iya bitang wana niya tinggi, siya da kabuang lagi gukod pa der. Ana, siya may ragyod sad nga di ay ang tambal di aning animal dako kung anon ra di ay hulga-hulgaon, dadan-dadaan kuno siya ngadtog fried chicken ngadto sa ila, di na gyud kuno niya tagdon. Dangtan og mga usak semana iya na lang sa kunong tagdog balik. Insya mao di ay ni teknik ani niya pader. Sa inyong paminaw sakto to iyang biyaan nya humagbiya iya dayong kuan-kuanon di tinggan sakto na dili. Ambot lang ninyo. Ang kasuko kanang pagsigig dili mo tingog iya man na siyawa. Nya nganong imo mang isagol sa gugma. Yang ingon dahil siya nako, wa man sagid mawa ang akong paghigugma niya pader na aman ako lang gusto ba nga makarealize siya. Ana. Mura ba sad siya sakto para gud ana inyong mga anak and ako ning latuso ning anaka kay di mo kuanda haron mo tagam. Ana. Mausan na inyo din daan ng bata. In ako ning dadon kay para makuan, para mablisingan ya gidili man. Usahay ba nga tong tawhanon mo itong i-impose? Nya gatuo tag sakto. Pero ang Ginoo lahi. Muna si Abraham ingon man gani siya diri. Nganong imo pa man gyud kon sige hagsaad anang anak nga gikan ni Sarah. Ug karin lang di ay si Ismael. Kato si Ismael anak to ni Hagar, ang maid ni Sarah, nga gihatag ni Sarah ngadto ni Abraham aron paanakan ni Abraham, nanganak man dayon. Di ingon si Abraham, kanina lang di si Ismael. Ingon Ginoo, na ako'y planong ako ay na lang pagsigi diha og reklamo kanas Ismael kay anak mo sa nimo, ako sa na siyang panalanginan, pero ako yung paanak ko ni si Sarah. Nagkatawa gud si Abraham kay siya 99 anyos na gud siya nya si Sarah 92 na tingali to. Ingon din siya nga manganak pa ng 90 edad sa babae nya ang kanisang lalaki nga usa na kagatos ang edad makapaanak pa kani. Sa inyong paminaw manganak pa ka 90 edad sa babae manganak pa o kana basta ka mo pa hukmon. Pero Ginoo way problema Mao to pagsunod tuig, nanganak yun si Sarah.
eksakto yung 100 years old si Abraham, nakabaton siyag anak nga ginganlag Isaac. Ug si Isaac mao ang kaliwat ni Hesus hangtod nato karon nga mga nagtuo ni Hesus, nahimo na ta mga adopted children of God. Muna nga ang Ginoo kamaog yung manalangin sa mga taong mahadlokon kaniya. Pero sige ganit tagpakasa niya ato pag yung kuan-kuanon sana sagol-sagolon ang sa og ang Pangginoo ug ang ampo tabla ray kitay ga binuang nato. Sa atong tubag sa Salmo niingon diri, tan-awa giunsa pagpadalangin sa Ginoo sila nga mahadlokon kaniya. Tan-awa giunsa pagpanalangin. Naasay nag-ingon ako karon nga, Father, 40 na gid na kong donate diha nimo, katulo na ko ni donate, wa man gyapon mo abot akong gipangayo. Kay ngiyang pag-donate ba nganhis ato, gikan pa ato kunong sa to Prudence and Healing, hantod atong donate sa kuno siya atong Hope and Opportunity. Karon kanina sad kunong St. Vincent's Healing Strength. Pero ang iyang gipangayo, wag yung mabot. Akong nahuna diri kani din agin mo donate sa ika-upat nga salat. Kung kana na lang say atong sige hunahuna nga mo donate ko kay gusto ko nga makadawat og grasya, forfeit nga naman nagnegosyo naman ka. Imo namang gihimong negosyo ang Ginoo. Di gustong Ginoo ana. Ang gusto sa Ginoo kanang muhatag ta tungod sa atong gugma o pagtuo nga ako muhatag ko nga ris Ginoo. Muna si Abraham minghatag siya sa iyang pagsunod sa Ginoo tungod kay mituo siya, dili tungod kay sige siya paabot nga moabot gitong iyang anak. Ang iya lang nga Ginoo may gasulti di sundon ko ni nya kay nisaan man Ginoo niya nga tagaan siya anak. Ang nituo lang gyapon siya hangtod abot siya usa ka gatos iyang edad. Ang kinibang ni ang nahitabo sa atong ebanghelyo nga ang sanlahon kausara giingon ni Hesus, mamaayo ka. Buot ko mamaayo ka. Ayo dayon. Unsa may gibuhat sa sanlahon? Minghapa siya sa tiilan ni Hesus. Ang pagtuo naa ang expressions pagtuo kanang muhapa ka. Si Abraham sad nihapa atubangas Ginoo. Pasabot, surrender ko nimo Lord. Di nako maghimog akong kaugalingon nga mga desisyon, imo nang pagbuot akong sundon. Mao na siya pagtuo. Niya kamo naamo ana. Naamo? Kana bang imong pagbuot Lord akong sundon? Na? Wa. Niya di na mo mga saba. Di na mo magyaw-yaw. Di na mo magsigig ingon, ingnan ti ka ha? Ana, di na mo. Oy, kusog yapon taas taning nagwali. O na, looy kay ta, no? Kay mao man gunay babag. Kana bang dili mo flow ang grasya ba? Kay ang Ginoo God, mag-agad siya, unsa ta kaabli. Kay di biya sayon inigsud sa iyang grasya nato, di biya sayon. Ngano man, iyang putlion ang atong kasing-kasing. Mahadlok na tagsala basta musod ang Ginoo nato, hadlok na kitagsala. Nabitay akong amigo karon nga kusog ayon na siya sugal sa una, kusog ay sugal sa sige kuno niyang simba kuno, sige niyang paminaw kuno nako karon din adyo kuno siya ganahan manugal. Ambot lag asa kutob. Di na kuno siya ganahan. Diha sa toy tumboy nga naganing suod sa nako nya sa sige ginyang sunod hilak nya siging sunod ginya sa pulong sa Ginoo ning abot yung panahon wa kaabot mga 6 months giluod siya sa iyang gibuhat isip nakigpuyo og babae. Kana bang og maimog yung pasudlon ang Ginoo ba? Mawa gid ang imong kay kanang sala lami mangunang sala kana bang ang imong lawas ba ang atong lawas ganahan kay anang sala magkurog-kurog na imong lawas ganahan yung kayo pero inigsod sa grasya hilasan gyud ka anang sala
Dinag yung kaganahan. Luod, laway, ug magsige na lang kag lingo-lingo, paskang buanga gyud. Nganong nabuhat banto nako. Og mao na ang timaan sa mga tao nga niablis Ginoo, pero guwaga ni taan ng huna-hunaa, mupahimos lang tas Ginoo, nya inig uli ngadto maor gyapong salaa, away kapuslanan. Mo bitaw ang simbahan, dili ni pagsilot, kung dili pagtudlo unsaon nga ang grasya mulihok. Dili ta mo pakalawat basta nagpuyo-puyo. Dili ta mo pakalawat basta nag-homosexual activity. Kana bang nagpuyo pulos babae, pulos laki, di na pakalawaton. Kana sang gasigig dumot sa iyang isig katao nga wa gid niya tinggi, ayaw sad mong pangalawat. Ngano man, imong isod ang Ginoo diha sa imong hugaw kayong kasing-kasing. Na, ikaw na nun ana mo'y madisgrasya. Mao na nahitabo ni Judas. Si Judas ba? Sige siyang sunod sa Ginoo, sige siyang kuyog sa Ginoo, pero wa niya hununga ang iyang sala. Ni ending yun nga si Satanas mo'y misod niya pagka Last Supper. Basahan ninyo sa Last Supper. Pagdawat gid niya sa pan nga gihatag ni Hesus ni Judas, misod ang yawa niya. Dili grasya, yawa mo'y misod. O mo to ang ending, iyang gibaligya si Hesus. Nya ang ending pagyod sa iyang kinabuhi, naghikog siya. Kayawa na may gabuot dire. Mao na usahay kita dinhi mga lawat, gasigig dumot, gasigig puyo-puyo, gasigi og kabit-kabit. Oy patay. Yawa mo'y musod nato. Muna diri sa atong ebanghelyo niingon dayon ang Ginoo, ayaw sad panabi ha. Basig masudlan kag yawa kay magpagarbo niya ka. Lagi ayaw ko siya. Adto sa pare. Unya sunda unsay isultis pare ang paghalad ngadto sa templo. Ug maunay pagmatuod nga naayo na ka. Pasabot ang imong binuhatan. Ang imong pagbalik sa Ginoo, dili ang kanang pagkaayo sa leprosy. Kanabang kanagong ako usahay magduda man ko ana gani usahay nga kadudahan kay na kanang uldo genuine sa nang uban kana bang inigadto nimo sa usa ka imahin nya inighikap nimo naa kay cancer ma-cancer free na ka peligro biya na pag adto nimo ga wheelchair ka pag ana pandong sa kamot ayo dayon ka bilin dayong wheelchair ga crutches ka abot ito, billing crutches, kay ayaw na ka. Di ka kita, sedakag sungkod, kita dayon ka. Peligro biya na. Kamao biyang yawa anak mo himo. Di mo kay, wa mo kibaw? Kamao na. Aron mo saka ang imong garbo. Nang litaron, maingon ka, sus, ganubina jud ko, gapamisa kog 30 ka adlaw. Straight gid na akong gisimbahan. Abot jud akong gipangayo ana ningadto ko sa kuan katong lugarab dito ko sus milagroso jud kay nang sray to paghikap na ko ayo dayon ko nakaron unsa may mahitabo di na ka muhikap ani mga rebulto dinhi San Vicente kadto na imo hikapon di na ka motuo ani mga imahin dinhi sa Birhen kay kadto na gyung imahina kakabantay mo. Oy, di na ka motuo nga bisag kinsang pari mo pandong nimo nanay healing power ang imong yung tuhuan kadtog yung pari amoy muhikap basta ayo kita. Adto na ka magpunsisok dito, adto na magpundok. Muna si Kristo wa mo ingon adto as Padersiano, wa mo ingon pag ngadtos pari. Generic ba? Paghalad didto sa templo. Aron ang imong pagtuo-tuas Ginoo dili sa mga instrumentos Ginoo, dili sa imong gibuhat, kung dili sa gibuhat sa Ginoo diha kanimo. Kay usahay gud mabutan ang aton nang gihunong dining atong nga bang pamisa nga tag sa katuig. Nga usa ka intention usa ka tuig nga irinyo pagyud. Ako tong irinyo, diyan na sa ilain nga nirabag dako gamay ra ba. Rinyo. Unya. Hantod yun nga, di gito mo gawas, sige gikag ana. Inyag matuman na gano'n, okay, basta sigihan lagi ni mong pamisa.
Unsa man ang Ginoo nato? Bungol? Di oy, pagtuo, pagtuo. Bisag kausara ka nagpamisa, basta naa kay pagtuo, suda ng grasya. Nang litaron, imong mama, kanser, magpamisa ka, kausa, aron maayo. Ano, sunod si mana, patay. Bayan sa may imong pagtuo, na. Wa pa binawas Ginoo imong pagampo. Ha? Wa pa minawa? O ikay ba dili ganahang mudawat sa kamatuoran nga ang Ginoo di ay mitawag na sa imong inahan aron moadto naglangit. Basig ikay wa mo tuo ana. Pugson gini mong Ginoo kay pahimuon gini mong milagro kay di ka gusto mamatay imong mama nga 90 na kapin ang edad. Kay gusto jud kang moabot 100 kay mag-celebrate gyud mong centennial birthday nya mudawat pa gyud kas 100,000. Basin ba? Simbako lang. Wala. Imong anak mo take og board exam. Pamisa ka. Ana, kausa. Pag resulta, pasar. Eh, unsa may mo isulti? Kay nagpamisa ko, pasar akong anak. Posible. Unsa man? Ang Ginoo gihapon tungod kay mingampo kos Ginoo, mituo kos Ginoo, mihalad ko ngadto sa Ginoo, gihatag sa Ginoo ang iyang kabubuton. Matuman iyang pagbuot. Nakaron kung makasabot aning imong anak nga nitik sa board exam, usik-usikan ba niya ang iyang profesyon? Kung lawyer siya pananglitan, maghimo ba siya og falsification sa mga public documents? Dili. Kay nituo mag-Ginoo. Kung accountant siya, CPA, iya bang adjason para sa pag-file og income tax ang mga accounting records? Dili, respetuan niya ang iyang pagkakuan. Kung ang imong anak midwife or nurse, mag-premarital sex ba siya? Tungod lang kay kamao siyang managang, nga di siya mabuntis? Ha? Dili. Kaya nga naman, mituo siya, ngagasan is Ginoo. Nya kung pare siya, mabot lang. Ang buhaton. Og mituo kung gasan is Ginoo akong pagkapari, di ko ni gamiton sa pagpangwarta Gamiton ko ni sa pagpanindot sa simbahan, pagpanindot sa katawhan. Muna pamalit na mo sa atong slat. Kaya nagsugod na ba ning atong retablo, niya daghan pa man kay ni ang atong igbabayad ani na 2,447 pa palitonon. Gakinahanglan patag 2,447 ka 500 pesos. Kani gasugod naman bahala nang magkontra ka ni og iyaning humnon unya wa pa ta ka magbayad. Bahala siya. Dako sa ni siya grasya. Pero na ako'y i-share ninyo karon nga gabi gini nako nadawat ang iyang text. Usa ni siya ka maid. Usa na kaning teller sa usa ka kaning kompanya nga gamay ba tindahan gamay nya ilam jud kuno nang kuan kanang CE siging CE ba siging CE dako na kay siyag CE abot na kuno 100,000 kapin kay tungod lagi sa mga problema ning donate siya diri nato sa kaning niyang healing strength usara gud kaslat portigid niyang lipaya kay pag donate kuno niya karong adlaw pagkaugma giingnan din siya siyang amo. Day, buutan man kay ka tagaan ti kag bonus. Pili lang unsa may imong gusto. Kanang cash or cancellation sa CE. Ikaw mo unsa inyong kanon, unsa inyong pilion. Sus ingon siya pader, moabot pa gyud tog mga tulo pati sana 14 katuig siguro na kung bayad atong akong CE pader og ako gitong bayaran ay mo akong gipili pader nga i-cancel nako sige donate na sa sunod kay para moingon na sa to kansilon imong kinabuhi aron wa na magsigig CE wa na siya utang kaingon ko ba na ay uban siging hatag wa makadawat pero ang Ginoo naghatag yapon tingali nila grasya dili lang igo sa ilang giuna-una pero daghan kay grasya gihatag ang Ginoo sa manghatag kay saad na niya di man na siya bakakon una ang Ginoo na hinumdo magid sa iyang kasabutan hangtod sa kangturan
wa gi muhatag ngadto sa simbahan sama aning sugo ni Kristo nga paghalad ngadto simbahan nga dili hatagan og grasya. Usahay lang di kay mo igo. Panakos una god hangyo ko maayos papa sa iyang paralyze. Ang gihatag sa Ginoo wa hinuon maayo, namatay hinuon. Akaron napari ko. May rasang namatay to napari ko. Sunang karon kada misa nako appeals papa. Nya kung tuan na to siya sa langit karon, di iya na tong ihatag sa nanimba. Siya kanang nanimba kay mga patyono na ato sa naslang taga-agrasya. Ato am turos mama ditong papa, holding hands man to. Wa sa to koy bao, wa sa okay bao, gasige na tong ingon kinsa kay mauna niya to mga anak ug abutin ni ay. Siya murag kanit tingaling pari, siya murag hapit na rabating ngayon ng pari da. Ana, ato ning tabangan nga di kay ni masimang. Grasya magyapon na. Na nindot kay nas tanan. Sige, nindog na ta. Mga igsuon sa atong pagka nagsuon, nagtigom kita aron paghangyo sa Ginoo sa atong nagkalain-laing mga panginahanglan. Busa masaligon kitang mudangop uban sa pagtuo ni Abraham diha sa pag-ingon, Kristo pamatia kami. Kristo pamatia kami. Nga ang simbahan mamahimong buhing saksi sa kang Kristo nga kadaugan. Magampo kita sa Ginoo. Kristo pamatia kami. Nga ang mga nasod magkahiusa aron ato nang maangkon ang tinuod nga kalinaw. Magampo kita sa Ginoo. Kristo pamatia kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19 makabaton na og hingpit nga kaayuhan. Magampo kita sa Ginoo. Kristo pamatia kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila. Magampo kita sa Ginoo. Kristo pamatia kami. Nga sa atong pagsaulog sa 500 years of Christianity, mamahimong magmalampuson unta ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom, isip mga binunyagan. Magampo kita sa Ginoo. Kristo pamatia kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Kristo pamatia kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy. Magampo kita sa Ginoo. Kristo pamatia kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Kristo pamatia kami. Nga ang atong mga igsuong mihalin na, makatagamtam na sa kalipaing tunhay didto sa langit. Magampo kita sa Ginoo. Kristo pamatia kami. Amahan, dungga ang mga pag-ampo sa imong katawhan, kay kun wala ikaw, wala kami mahimo. Dawata kini kay among gituboy pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Dawata o Ginoo, ining among mga gasa, iman sa mundo sa santusan, kining manok, kining
grasya, bunga sa mong pangalia, ihatag na kanamo, tulang itong amahan. Sa tanan panalangin, sa kalawot panalipdi. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa imong mga kamay. alang sa pagdagang paghimaya sa iyang ngalan, ug alang usab sa atong kapuslanan o sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, dawata ang among halad kining sakripisyo sa kadait maghinlo unta kanamo sa hunahuna ug sa kasing-kasing ug maghimo kanamo nga kanunay nga mahinangpon sa pag-alagad kanimo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay Ug ug matarong. matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay, makagahom sa tanan, angay ug matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Bisan tuod wala nimo kinahanglana ang among pagdaig, apan ang maong tinguha namo sa pagpasalamat kanimo maoy imong gasa. Ang amo nga pagpasalamat wala magdugang sa imong kahalangdon, nagpatubo hinuon kanamo diha sa imong gugma. Pinaagi ni Kristo among Ginoo ug busa uban sa mga kasing-kasing nga puno sa gugma, duyog kami sa mga anghel karon ug sa tanang adlaw sa among kinabuhi sa pag-awit sa imong himaya diha sa usa ka awit sa wayhunong nga pagdaig sa pag-igon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag ni iningadto siya mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto siya mga tinun-an og miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa,
ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso, mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na tong wa na hinumdom nila karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaomon sa pagbalik ni Hesukristo among manonobos. Ay mo manangging harian, ang gahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaw sa kanin. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami.
Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo dila ko angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. At all times I will bless him, his praise will be in my mouth. My soul makes its boast in the Lord. The humble man will hear of it, the afflicted will be glad, and join with me to magnify the Lord. Let us exalt his name together forever. I sought the Lord, he heard me and delivered me from my fear. Let us exalt his name together forever. Oh, sing his praises, magnify the Lord. Magampo kita. O Ginoo, naghatag ikaw kanamo sa lawas ug dugo sa imong anak aron pagbag-o sa imong kinabuhi dinhi kanamo. Sa imong kaluoy hatagi kami sa dili kaduha-duhaan nga kaluwasan ug dad-a kami nganha sa kinabuhing way katapusan nga among gisaulog niining Eucharistia. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Orasio Imperata. Maluluyon ug mapuangorong amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol ug nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudungon uban sa gugma ug sa maalimon mong kamot, wag tanga ang among kahadlok sa sakit ug sa kamatayon. Bag-uha ang among paglaom ug liguna ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa pagiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadto mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila ug ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa o kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios
Ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon og bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, kaayuhan sa masakiton. Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manindog, usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gasa sa divine healing niya. Mahitabo ra ni siya kung ang atong kasing-kasing abli gyud kanunay nga limpyuhan sa Ginoo. Sabot di nato sagulon ang sala ug ang grasya. So atong update sa mga grasya nga atong nadawat sa Hope and Opportunity as of yesterday, ang nahalin ning abot na og 4,246 slots. 754 slots na lang ang nahibilin. Pakpak sa Ginoo, grasya. Ang ato sang St. Vincent's Healing Strength para ni sa tong retablo out of 4,000 ka slots nga tag 500 pesos per slot. Ang nahalin as of yesterday ni abot na og 1,553. Dako-dako pang nahibilin. 2,447 pa'y nahibilin. Pakpak gihapon. Kasi sunod simana mahurot na di ining niya. Kabaya din taan eh. Magdi mo malipay og mga hurot-hurot na akong isgutan. So padayon tang magampo nga magmalampuson og dili walang untay mga kadautan mahitabo sa ato karong padayong paghimo aning ato mga repairs og mga enhancements sa ato dinhing mga facility sa simbahan. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausap kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayunon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Kayo